Lalaking nag-viral sa social media humanahog sa truck dihang nangawat og usa ka sakong bugas na dakpa na sa kapulisan. Ano ang report ni Alan Domingo. Kini ang nag-viral nga video sa lalaking nisaka sa usa ka truck nga gikargahan sa mga bugas ug misuway sa pagpangawat sa may Pier 3 sa Cebu City. Siya ang 32 anyos nga si Gerard Simbahon mulupyo sa nasong dapit ug nagtingkagol karon sa Police Station 1 sa Barangay Parian. Apan ang iyahang pagkatangong dili sa suway niyang pagpangawat apan tungod sa iyang pagkasikop atol sa bypass operation diin nasakmitan siya og illegal drugs. Nagpahigay yung taog bypass operation in coordination with PDEA 7 nga arrest din nato sa kagabi. Og niya nakawaan siya og napulo ka sasi o sa ka medium size o siyam ka sasi. Usa siya kanang pusher? Kuan sir, kining bali kuan ba kanang mamarukay. Samtang wily pud-ipon nga giangkon sa suspek ang iyang pagpangawat og bugas nga iyahang gimahayan. Kini tungod kay nabali iyang bukton og nakabayad pa siya sa hospital alang nini. Ang kalisod og ang pagkagumon sa dugas ang hinungdan matud pa sa iyang pagpangawat. Sa man imong kamot Nabali, sir. ipakita ko na rin ang imong kamot. So daan ko palagi. Perting balia sa iyang kamot mga kapurso, no? Muna, pero pagkabali sa imong kamot, kuan pa man ka? Nakalakaw pa ka? Nakalaka, sir. Unya, Pero nagkiyang-kiyang ko, sir, kay nabunal mo. kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.